Lagi oy, naunsa. Human na, human na. Laba, oh, human akong laba, lalo, lungag. Nagpa, magpalit ka kag sudan. Gani. Oh, nanilhik, nanilhik na sad ko. Taita, naunsa man tawag ka magsigim kag pang. Lagi kalit sa di ka sabot. Sige bay, sige bay. Amo ako mag-inom diri. Ano taon? Ah, bahala ka diha oy. Grabe inita panahon na. Oh, ang buang ay. Ginom-inom na sad. Kinsa ka ning katabi ani nga. Grabe mang isuga. Atuon ako be. Lami mang iinom sad, ukaw man kayo. Yati, sawaha dik sabot. Oh, pre! Saan ka? Sige, ka patugan. Ano? Sino mo kag inom diya pre? Tugan tani mong negros, oy! Lingkod, lingkod, pre! Dili Uhawan ako pre oy. Dito ko sa kuan pre, nagpalunang ko sungkaba pre. Lagi na, na suroy ko Wagi, dito. pre. Grabe uhawa pre oy, uga kay kong tunan pre. Grabe inita. Hibaw kung init. Pero di lang unta pakugang ba? Patay pre, nag-inom-inom man lagi. Unsa may okasyon? Eh, da pre, mingaw kayo kay ah, kung asawa ko pong gisugog pangumpra. Ya, kasyon birthday na ko ron pre, oy. We. Ah, kada kong binuang anay mo nga pre, nga hapit mo lang ka kada adlaw nag-inom. Nakamatay ni mong di naman sa doong nga mo too. Birthday lagi na ko ron pre. Ah, binuang. Ay, kung ingna ka kada adlaw yung birthday pre. Kada nga birthday na ko pre. Doon mo na ko po pre. Yati, ha? Tagay ba? Eh, imo pre, imo pre. Gi pre, kay buting grabe uhawan ako pre. Oy. Patay di ba ang tigpalunang ismong kabaw imo mong asawa niya ano? Ikamay ni palunang ana andir kay kanay mo asawa ko. Na, biyan sa under. Alangan magdili ko ma dili ko magpalunang pre nga ang akong asawa pre nilakaw man sad. Lais kay mukamang. Ito binuang no nimo. Kamangon sa nimo no. Dito ba itong asawa pre. Dito tug tiil taon pre oy. Ibaw mo ko pre nga kompleto nagtiil mo asawa ko. Matay. Kapuya sa nang ika pag ipa. Nana sa nimbuang asam na no. Imo ni kuranan pre. Kaya naabot mo sa ning kanahan pre. Imo imo pre. Matay pre. Sige no mong tagay diya pre. Unsa may okasyon pre? Ay da, perting parang glintoy pre oy. We. Ay tagay gamay ba? Ah, birthday. Tagay-tagay gamay. Tagadlaw mo mo nag-inom. Ah, pre nga kadadlaw birthday na ko. No, ang imo pero klaro kay Ay, kanina. Klaro kay Kanina. maore mong giari ba? Tagay. Dugay kita uhaw kayo. Tay sago pre. Ano na rayban-rayban man ka pre? Kita pre nga garayban-rayban taon ko nga. Ngil aguram taon kag magpakilimos buanga ka. Tanda na ina. Ay sus pre. Rayban-rayban ko. So init king panahon ya. Suwaw kang adlaw. We. Di nga. Ah, may kay tanlas kayo. Murag tilas. Ah, lagi tilas. Saan tao ka? Balen, ate ka oy, rayban-rayban suwang panahon. Balen balen ko dire pre, balen dire pre. May na kayo pagdingko. Balen ha. Pinuang imo ha. Hinom. Tagtanga pre. Pinuang niya rayban-rayban pre. Tagtanga, tagtanga ko na pre. Tama na pre oy kay Basta akong rayban inyo hilabtan. Unsa man mo? Uy, tagay diya. Handong kay dire tanawa ko na daghang kay lubing mugbuo sa among. Bitaw pre. Natumbahan ni Lubi pre. Tawa mo. Kada kong pinuang na itong bahag lubi. Itong bahag lubi di ka na mapusay mong naong nga. Punuan pa sa lubi nga nung purma nagkumo. Isog kay usawa pre oy. Isog mo sa usawa pre. Mga na diha magpa-under ka sa mga asawa. Sultian di ka pre kanang asawa pre. Di ka angay magpa-under kay. Usa pa. Ikay nanarbaho para imo siyang pakanon. Kaya nagkaila mo dagko na kung nagkaila. We. Di nga. Bitaw pre, tinuod tong ingon ni paring Glintoy pre oy. Naunsa man tayo mahadlok kag asawa? Na, layo or gid kay kanamo pre. Kami di gyud may mahadlok kag asawa pre. Oy. Nule! Buang nga ka, gainom-inom na sa kadiha! Isugo pa ko na mong pangumpra kay ikaw diha magpalami kag inom! Na, may mo asawa pre. Ay sas. Sus kabana ba nimo? Pauli dito paglungag kay gutom kayo ng gikan ta mag-inom. Paglungag pauli. Oo, bitaw! Ihatod sa ko na akong pinalit ha! Huwat ako diha! Matay pre. Ah, anaw na pre. Usa ra ka sa usa ra ka sinyas ko mo uli sutay nga asawa oy. Anaw na. Naon na pre. Pre kay sus Diha, Ginoo ko tuo na na mo nako. Tuon. Tanawa gusto kong gibuhat to. Tanaw Di na ilargo kay maglungag siya kay gutom biya ni. Gutom biya tinuod, pre. Gutom Ikaw, na, pre. di ka gutomon og muli Gutom ka na, nga. Way kanon. Mukaon gid ka eh. Hubog. Saan di? Naman. Anaw na, pre, di kay pasangil pareha ni mga natumbahag lube. Panga ka. Kalayo ra ba yung tinuod kay nako eh. Ingon na usikan, pre. Ana man ko na, pre. Ana na, Alam pre. mo, kaya ako may palit na. Sultihan ta mo, pre ha. Ikaw, pre, sultihan ti ka. Anaon man guna. Dili ta angayan nga magpaandar sa atong asawa. We. Kay nauna agud ha, kita'y nagpakaon sa atong asawa. Nya usa pa sad, dili na nato kadugo nya dili pa gina nato sila kaliwat. Sige ko na kaliwat. Oh, naam lagi ka day. Patay na. Unya ani bitaw. Hubog na ka. Di ngunane man guni, pre. Kanang atong asawa, pre. Angayan ginato na panggaon og mahalon, pre. Kay dako ra ba nay nag-inursarang grasya nga gihatag sa Ginoo, Oh, pre. lagi. Pero di sa angay mahalon, maayo, pre, kay di mo na mahalin. Pre, kita tanan. Mare. Kaliwat pa kita tanan, pre. Oh. Kay binuhat ba ta tanan sa Ginoo. Ay, lagi na, pre. Oh, Di na mao imong giingon dinhi ha. Dire pauli, pauli, manguli ta. Uli ta. tasa day. Musat sa musat sa kung kausa day. Lagi day dalion lagi day. Si sir, pre. Pagdali, di ba? Pagdali kay manguli na ta, pagdali, pagdali ba? Pagdali. Dalion lagi day. Salamat kay pre. Tagay ka mo gamay ng imuha. Lagi day, dalion. Inuwa, may inuwa, pre. Amaw, may tagka. Tatis, kitas lupi kang buanga ka. Imuro, gisiger ka katawa ni. Pauli dito paglungag kay gutom kay nang gikan ta mag-inom. Paglungag pauli. Ay, mga kabuanga, shout out na sabi na. Shout out ko ni Jishan TV, palihog og support sa channel. Shout out sad ko ni Daniel Prahis og shout out sad ni probinsyanang An Good Vibes katong among nakakolab sa last namong upload katong babay. Og shout out sad ni San Fernando Coracle TV. Pa shout out si Jerry. Palihog og support og subscribe lang channel. Kamo sa Shout out ko sa kuan day sa tanan ng followers day diha sa Tayo Cement Corporation day ug sa Bibot Kananan sa mga girls diha. Hi. Keep the chance. Ug shout out ko sa akong kuan day Mrs. day nga nasa layong lugar sa na Riyadh, nasa Riyadh. Oh. May sorry kayo gabi ha, wa ko katawag. Nanis ko me. Na ay kabula kami kinaang bata kuyog. Ah, mga kabuang, palihog di kog support sa akong YouTube channel no. Ako kauban na akong asawa, Yam Sali TV. Palihog kog support, subscribe. Ikaw na. Hi, shout out din ko sa akong YouTube channel. Showtime Kapatid, please support sa among channel. Thank you. Okay, palihog kog subscribe ug support sa channel, mga kabuang. Showtime Kapatid. Showtime Kapatid. Og mga to, mga kabuang, palihog kog subscribe sa among channel. Palihog kog follow sa among Facebook page San Fernando Biners og palihog kog follow na sa among TikTok Glenn Jared Gantil. Ano ka